igsoon mo ni ang nagsulti kuno sa nagsugo kaniya. So ang gisulti sa ni Ginoong Hesukristo nga ang Dios nga mo'y naghatag kaniya sa awtoridad, mo'y nagsulti sa buot niya ipasulti. Mismo si Ginoong Hesukristo wala magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili pagbuot sa Dios. Muna kinahanglan gyud nga atong patunan nga ang tanan nga atong ibuhat nagagikan gayud sa Dios. Kay dili ta pwede nga magbuot-buot lamang. Busa si Ginoong Hesukristo ang naghatag kaniyag awtoridad mao ang Ginoo. Si Ginoong Hesukristo po gipasa niya sa mga apostolis hantod sa gihatag niya sa iglesia nga mao ang atong obispo hantod sa mga pari ug sa mga diakono. Busa wala kami magbuot-buot diri nga mo na kami. Kung walay pagtugod sa atong obispo, dili kami makatungtong dinhi. Busa ang awtoridad gikan sa Dios gihatag ni Ginoong Hesukristo gipasa sa mga apostoles hantod sa atong patriarka, obispo ug kanato nga mga alagad sa Dios. Dili pareha sa kalibutan nga ang awtoridad sa kalibutan kung ikaw usa ka mayor, gusto nimo mo papili og usa ka mayor, gusto ka nga yukbuan sa mga tao, pero sa Ginoo, sa gingharian sa Dios, dili yun kay nagaingon siya, kinsa tong mahimong dako sa gingharian sa Dios, kinahanglan nga mag-alagad sa tanan. Atong basahon diri mga igsoon sa Marcos kapitulo 10. Nagaingon diri sa Marcos kapitulo 10. Kapitulo 10 bersikulo Kapitulo 10, versikulo 41 ngadto sa 45. 41 ngadto sa 45 mga igsoon. Sa pagkabati niini sa mga pangulos, sa pagkabati niini sa napulog ka tinun-an, nasuko sila kang Santiago ug kang Juan tungod niini gipaduol sila ni Jesus silang tanan didto o giingnan. Nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari ni kanila ug ang mga punuan nagmando kanila. Apan dili kini mo ang paagi nga angay kaninyo. Kun usa kaninyo buot mahimong labing dako sa gingharian nga kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang tao. Mga igsoon, kung kita buot nga mahimong dako o mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga mag-alagad ta sa tanan ug atong ipaubos atong mga kaugalingon. Kung kita usa ka leader sa usa ka
unsa nga ministry kinahanglan nga anatay kasing-kasing nga mapaubsanon kay ang tao nga dili mapaubsanon garboso ka ang tao nga bisan sultian na og gamay manungluod dayon mo ning mga tao nga garboso mga igsoon. Ignay mong mga inyong taapad nga dili ka garboso. Kay ang tao nga garboso mga igsoon, dili gyud mulahutay. Sultian na gamay, manluod dayon. Mao na yung mga tao nga mga garboso. Sultian na gamay, muhawa dayon sa simbahan, tukod dayon laing simbahan kay tungod sa ilang garbo nga dili sila gusto nga nay magdumala kanila. Muna yung mga tao nga gusto sila'y labaw, walay dili sila gusto nga ubos sila. Pero sa gingharian sa Dios unsay kasing-kasing ni Ginoong Kristo mapaubsanon nga kasing-kasing busa angay natong sundon ang kinabuhi ni Ginoong Kristo nga mapaubsanon. Kung kita mapaubsanon, dili ta dali nga masuko, dili ta dali nga manluod. Kay ang tao nga paubsanon, dali ra makasabot. Bisad sakit sa iya, unsay gisulti sa iya, sakit sa iyang kabubuton, pero tungod sa iyang mapaubsanon nga kasing-kasing, dili siya mo ribanta. Dili siya. Ang tao nga mapaubsanon mga ison, walay kontra. Kay mo paubos man siya. Kung siya'y sultian, bisan sakit, di lang siya manumbaling. Muna kini kasing-kasing sa atong Ginoong Kristo. Na anaa ang mapaubsanon kasing-kasing, kay ang mapaubsanon nga kasing-kasing, mulahutay gina. Dali mo may sultian gamay. Kung natay madungog nga istorya nga sakit, tungod kay natay kasing-kasing at mapabsanon, hindi na tayo manumbaling, bisan unsay isulti sa atong mga silingan, sa atong mga isig ka magtutuo, kay naa ang kasing-kasing nga mapabsanon. Mo ni importante mga igsoon, kung kita na kasing-kasing nga mapabsanon, dili gyud ta dali masuko, dili ta dali manluod. Ang mga tao nga luoran, mao na nga ilang taas ug garbo. Dili sila gusto nga sultian sa ilang leader o sa kita nga nay mga ministry, andam ta kung unsa may isulti sa atong mga leader. Dili ta kanang mga tao nga dali masuko, kay ang tao nga dali masuko kung sultian mao kana ang tao nga garboso. Ebanghelyo mga igsoon, palihog manindog.